So, thank you kadyo guys. Salamat kayo sa blessing guys na nakapalit mi og mirror. So, ang mirror guys is whole body ha. So, kita nimo pod ag bago na mong clock na. So, karon pa ko naka one guys kay naka-vlog. Kay napiling lagi ko guys nang lagi sakit na hang piang, gilantan po ko guys yung adlaw. Yung tagmaadon niya yung hilanat. Hindi siya mabalik. Nalabad paghihapon ka ang Gama lagi pag palit daning kuan guys, whole clock na. Nice mo na si usong whole clock karon guys. Wala na unsa naman yung kuan. Sayang amuhang mga marag basa sa ilaw mo ako din tangon ron. Sayang ang picture. Kuan, salamat ka jumambi kay nami kuan souvenir gikan sa Tagaytay. Kuan si Jan nagmuis na to sa ning tangtangon kay sayang. Mama. Ha, nganong sigig ba, ma? Kay? Kay nga naman? Ha? Nganong sigig mama man? Ha? Ha, nganong sigig mama? Oh. Nganong sigig mama ka? Busog na yung sigig mama gihapon. Be. Hawid. Hawid mama. Hawid mama, hawid. Hawid mama, hawid, hawid mama, hawid, hawid mama. Hawid mama, hawid mama. Hawid mama, mama, hawid. Hawid mama. Hawid mama nak. Hawid mama nak. Mama, mama, mama. Da. Throw. Yayay man si mama. Yayay mama. No? Tambali mama be, dali. Dali, tambali mama be. Yayay si mama be. Ano may si mama? Yayay man si mama. Manaubo man si mama. Yayay man si mama, ha? Ano man yayay man si mama? Sige, maghilak man. Ha? Ma. Sige, ma. Ano naman sige magmahal ng babe na mo? Ha? Ano sige maman? Tubag. Uy, tubag dali. Tubag na. Nagaligo ta dagat na dali. Ligo ta dagat. Nawala tong sipon. Ubo dali. Ay, kulord. Ay, Ginoo. Ma. Yayay man si mama. Yayay. Mami B. Mingaw naman ni Mami B, oh. Chatad dia tamit chiga ni Mami B. Ay, damit man. Ma. Yayay, mama. Ma. Yayay. Duyan. Duyan ikaw. Duyan. Hug mama dali. Kiss mama dali, kiss. Kiss mama. Kiss mama. Cute kayo na sila guys. Nalingaw good si shout out there ko ni Sis Edin, tawa. Nalingaw sila diha kay nagduyan-duyan mo na sila. At ay sus. Hiat kayo si mama. Yang lang na mama si diri nga, di man pwede si mama diri. Ha. Mon, ari mon at mon. Ano naman. Mama dali. Dali. Mama. Mama, yayay mama.
Ay, mama mon. Ay, min man. Ay, di naman dis mon di ay. Sus, si min man dahil ni. Ay. Si min man dahil ka. Ya, si min ikaw. Di naman dis mon. Mon. May nga sa plado man. Uy. Shh. Uy. Ano man? Shh, ano man? Sa plado man ikaw? Ay, sus, nanguhit. Ay, nanguhit. Oh. Hit. Ma'am, thank you for watching, guys. Amping ampo tantanan, guys. Thank you. Naputol yan duyan, oh. Kagwapa, oy. Kagwapa ba, oy? Ha? Picture, be, picture. Picture. Ayuh, kamot kay picture. Picture, be. Picture, be. Ayuh, ang kamot. Oh, ang kamot. Picture. Ayuh, ang kamot ba? Ay, mag-picture. Yan na, ayuh, ang kamot. Guwapa kayo. Ay, kalami kumoto ni mo, ay. Guys, na ako yung mga bagong sisiw, guys. No? Kuha sila kabuk unom. Na ako kanay puti. Kanay puti na. Dua na sila kabuk puti. Cute guys, oh. So mo usap ko di sanggi kabiklan sa piang, guys, kay nangalasa lagi ko dani mga kuan digid rugaan raman hinuna, pero kuan daan naman dyan yung sakit lagi sa gilid lagi, kay na kuan lagi ko nadakin as lagi ko, guys, sa kuan kita dyan as still naunsa ko pagka dakin as. A few moments later. Hello, guys, na may karon sa kaysa ano, guys, kay palit may uguan kanang stand nga mirror og wall clock. Nice siya, guys, ang wall clock. Sa di anak, nice na siya sa ibabaw sa nga nag TV. 1,999, oh, yung price. Napanas mo ng Paano sa giskiyo dira, oh. Oh, naawan 1,099 nak naaman, oh. Nya kaning sa amin 1,700. Hindi pa kulay green ako kay rong bagay sa ko, anak. Lo, nice kayo din ako kayo. baterya ito na sitaw May ka to. pun eh. So kanina na, guys, kay katong usa ka nang na-damage. So testing pa niya, guys, kung tuyok ba ni, maandar ba ni. Na, guys, nakapalit na mi og wall clock. Ana mo na ikabit sa babaw sa TV. Napalit mi og kuan, guys, sa amin. Bang dun ba rin na, ha? Kuan na. Di lagi mo nang gi basi gisukod na nimo nga mo arang to. Sakto na na. Agihang kaloy. Sakto na lagi na. Paloy. Sana ka nang kaway ba?
kamay na. Kira na. Tara. Gusot to tas likod na. Sa ha? Oh, nakabit na. Salamat. Betos way na to suga. Oh. At yun ang sa kasuga. Asan eh? Iparehas ko ng suga sa spatula. Hindi, wala mo balinhaw agkuan dari ka ng agsamin, di pwede diha butang kay manamin ka silaw man sa kuan, silaw sa puntahan. So diri ang samin, di ba? Kapakadwa mo sa amin, guys. Oh, nga naman. Nasunog dagig tanom, oh. Palit pa ko pagka. Nice. Manamin ka, makita ni mo dito kung ano. Relo. Salamat sa blessing. Ay guys, masang hapon natin talang guys. So hapon na. So karon pa ko nakabalik o vlog. Kay des niya aking adlaw. Gilantan ko guys. Diya try ko og kanang pahilot. Pahilot ko sa iang ba. Diya salamat kayo guys kay na may mirror guys. Mirror. Kitaan to sinang na mirror. Ito guys na wag ko kamuhang mirror. So mirror. Na may mirror. Salamat ka, Jo. Salamat ko ng yes, bantam. Umubo ko guys, kasi kita kan. Ja, na kapit po may wall clock na. Salamat ka, Jo, sa mga blessing. With may wall clock. Ano ning tubag bang kadiha? Ha? Koko. Bantay ka ng ngiti ka diha, ha? Salamat kay Kadyo sa kuan hatag og advance gift ni Nicole. Birthday ni Nicole guys is June 23, kang papaidi is June 26. Hapit na yung birthday. So nakadawat na siya og regalo. Salamat kay Kadyo sa naghatag og regalo. Kuan ka ng ang ginuray magbawas nimo si muhang mga natabang ni Nicole ug sa mga imong pangregalo. Sana po niya cellphone siya pinagregalo na ni guys. So, kay bawo na mo kisa nagregalo na niya cellphone. Bawo na mo kinsa. Jo kay sige naman sa nag-mention na sa katong sig regalo na guys. Salamat ka Jo. Waps. Bita ni isang giregaluhan si Nicole ug kuan kanang computer seat. Diyan nga ritos giyan guys. Ya wala na gyapon videos giyan kay katong time mapud magaring giyan guys na piningwin jud. Hantud karon guys nagihapoy ang gipamati. Sakit gihapon kanang sakit ginawa, sakit ubo. Diya basta di ko makasabot sa sakit kay ko talagang nakuan ko dai guys na nadakin-as ko. Medyo na okay nanto siya guys ja matunga nagpahilot ko des sa tungad lawa. Murag na okay na siya gitapalan na siya og dahon sa Gemelina para supsupon bitaw siya ang dahon magulgo sa Gemelina guys kay mo supsup na sa panuhot. So ang gibutangan ja naputoy gihatag nga tambal si Mambi kanina lami kay sa siyang pamati guys. Nas jay gihatag nga panghaplas. Ay ginawa ko sa panghaplas guys kanina. Ikan ko ni sa mga sa panapitan ni lami ka do siya. Lami kay sa imong ihaplas kay arang kabugnaw. Singanda ni niya kanang Ariuma bulb. Ano yang ikuan maglabad ang yang ipahid sang dari, mang ipahid sang piang, gamay na lamay na kuan guys no. Pero lami jud guys sa sige mo simuton guys.
Hindi masimuton baba. Murag mahayahay nga salamat ka jo mambi kay diyan yung gihatag guys na. Lami ka jo imong ipahid ni. So ang gikuan ha guys, gibutang na siya sa dahon sa Jemelina mo yang gitakpal. Diya mo lagi na guys kanang nakalay kog buhat nag garden lagi ko dadto diyan nangalas ako sa aray-aray. Nangalas ako ko sa mga ligid. Basta ug muatsing ko guys sakit ug ginhawa kog lang masakit pud. Diyan nawag lagi kong nanay guys. Ani siya nga kinahanglan ni kuno ko magpa X-ray. Kay nay manghihilot dito sa buhol katong gihilotan ni Florami pero pangajuan kag X-ray. X-ray yun ni jag piang ba na or nabay na damage nga bukog nga na ba. So magkapanahon ko guys magkuan ko magpa check up ko kay ug mag diretso tag X-ray guys. Di man pwede kinahanglan man jud magpa aray ko. Kinahanglan man jud magpa check up ta. Nagkapasa ni ang dapit sa ilawom sa suso guys kay mao man ni say naigo sa katubitong pang brush. Nag-brush ko dito sa kuan ba na takin-as lagi ko kay murag nga na bitaw ag ito sa lapu-lapu nga kuan ba. So di dyan nato malikayan lagi na yung may aksidente ta ba. Kay bawa sa tangang mga lihik mga aksidente ta mo nang amping jud ta. Diyan mo lagi na guys gikan lagi may ugay sa ano. Namalit lagi may daning kuan. Kanang sa amin o kaning wall clock. So pa nang gibanta dyan ang wall clock kay murag mapakado na sa masiti-sito nag-usog ni kulon sa. Nindot ka sa guys na mo na siya kuan nga wall clock kanang kuan karon. Nawa. Kita ninyo, di ba? Nasa mga kuan na yung mga palibot ng mga kuan ba murag sana siya na ligin-ligin pero magabiin na siya mag siga siguro na sabi kay ara ko tindog sa ta ay no ko na sigaw ni siga napisuga sa tunga sa amin kay diha man ta na ibutang na guys siya mura mag di siya pwede so nasa dera ibutang na gilid sa kuan kay arong pwede kag manamin mga anak kaya manamin ka diba whole body na siya na kita ni mo whole body hindi na siya na ibutang sa ibutangan po ng mga tanom na init pa kadus gawas si Kuko kay naman diri gahuwat oh ko ano kaya ko ay lakaw sila sa Nicole kay palit og pagkaon sa iring siya pa na siyang gawasan siya guys kay mura na po niya siyang na lawas alis na po na siyang lain karyahan na siyang butangan og gapas na kaya sa magmuwis ni gapas gamay ang ibutang kay souvenir na muna sa kuan ato na mong Tagaytay nakasuroy mig Tagaytay salamat ka dyan mambi kay naka experience od bingan tuog kuan Tagaytay kung napiling wins ko guys karon yung tagmahadyo na niyang piang kay kuan lagi ko nagluto na nindot na dyan kamahang kuan ana may wall clock yung bagay po siya kaning suga ba nga kuan nga nagpurma na bukas sa kusina kay kuan man to murag nga na siya na so nindot jud kuno ang bahay na mo guys kay nakakari na jud si Mambi nindot jud kuno kay lido kay sa nga tanan ba pagka trabaho dili jud ka ayan ang gasto kay lido ka jud siya ba hindi ka na siya dili na siya sticker kay na may kakadong ni Mrs. Dahog sticker ba kuno ni kani ba eh wasay mag TikTok man kuno na Mrs. kuani dili na sticker mahal siya guys nakalimot ko murag basta mahal ang isang panel na
Dili na dili sticker. So mura to guys, salamat kayo dyan yung tanan katong mga nagpabilin dani sa YouTube, daghang kayong salamat. Guys, nandito ko na sa kwarto ni Nicole. Hindi ko nagtambay kay na siya guys. Bukas Yeah. Dahil salamat kayo Tibet sa imuhang early anong advance birthday gifts ako sa computer set yun. Kani nga computer set guys, pinaka years po din ako gipangandoy. Sukat siguro 10 or 13 years old ko kay nakamaon ako mo kalikot og mga print mga type kay sa una guys, mo sideline juga sa eskwelahan kanang may mga classmate nga di ka mo computer, mo pa-print ako mo pa-print mo gama sa ilang project para na ako'y balon. Tagal mo ko nag-20 sa anong panahon ang 20 pesos na pa pwede pa na ibalon sa eskwelahan. hantod sa nag-college siya. College ko. Ay sa college o high school jud ko'y computer, laptop unsa. Karon na first time jud ako na nga ako ikaw galing mo ingani. Sa college wala siya kon. Ako sa college ko'y computer ni Walay laptop, ako watalan. laptop. Akong paningkamot ra jud sa kay di on jud mi ka-afford og laptop sa una. Sa una nga. Di po na to mapugos sa tong ginikanan nga mag-demand tag mo sa mga dili to ma-afford. Ang kamot ra ko nga usahay, kung dami project. Siya magbuhat. Ako na lang buhat, basta paulo ko nimo kong laptop. Akong kondisyon para makagamit ra jud og laptop. Para makagawa pud ko sa akong project. Ako lang silang hangyoon, ngana nga. Sige, mutabang ko sa imong project. Basta paulo ka nimo laptop pod, imong hiyo po sa kuha. Hantod sa naluwas jud ako pag college, siyempre naman yung mga research. Mangita lang ko ka ng mga internetan pa nga kanang mag-rent gani ka, mga bayad ka to sa oras. Muna, kaluwas sa taon sa mga eskwela niya. Karon wa ko damha nga kandi ay mahatag sa ako isip ko sa birthday gift ni Tibet. Di pa kayo taon ko kay makakita po tag trabaho online po ba? Okay. Ito guys. Karon guys, Kaya pwede naman magtrabaho sa pwede na sa online ang mga trabaho. Samtang wala pa ta kasud sa serbisyo ba? Ang ning kamot sa taglaing pamagi. Nahinay lang ta kay di man yung dayon makatrabaho pero at least nang ning kamot kita makita sa online. So mura to guys, salamat. Salamat kay Te sa inyong birthday. Hindi ko kalimutan ni tanang imong grasya ni ato sa ako. God bless o ay amping kami diha sa trabaho ko. Guys, gikan ko dito sa kwarto ni Nicole. Kuan lang ta guys kanang bago palagi nang isahang kuan. Sikay-sikay pa na si Jag. Kanang online work for online ba. Pero di man dyan yung madali-dali na kaya siyempre mag-apply pa na mag-unsa pa yung mga kuan diha. So sa una nana sige applyan ang problema lang po niya kay wala lagi sa stop. Karon kay nana sa stop daghan ka do sa kuanan masidlan nga trabaho. Pwede na sa magtudlo og mag-tutor, mag-unsa diha. Basta daghan ka man pwede ang work from home guys, daghan ka nang pwedeng buhaton. Siguro ako nakakuha na siguro pug eskwela, pwede siguro pug ko mag-tutor diha og kuan ganang. Daghan makaduro mga tutorial nga mag-tutor sa mga nasa gawas, nga ganahan mag istorya English, mga yan ba. So, sa amin guys, ang gibutang magbuwak guys, magbuwak na ito, ang gibutang dali kay si Dante magudusahay kay luhag na siyang mga BE. Kasi nubadas magaling dyan yung kuan ba. So, ang butangan o buwak sa ubos, kay kuan man siya, stand pan man ni. Mahal dyan sa gina guys, stand pan na. Parang kahoy nga baga ba, kahoy na plastic. Hindi ka ding wall clock, bugat na siya. Mura na siya bakal. Mura na siya bakal ba? Bugat na siya. Ito na, alas 80 na siya. Sakto rin siya na nasigo diha ba? So, yung kuan na, sakto rin siya nasigo. So, thank you for watching guys, amping ug ampo tang tanan guys. Salamat kayo sa mga nagpabilin ni nahang YouTube guys. Daghan kayo salamat. Kanang shout out ninyong tanan. I love you all.